Bagyong Guring, inanay nang nagkakusog samtang gisubay nini ang south-southwestward nga direksyon. Nagliho kini sa gikusgon nga 85 kilometers per hour ug gustiness sa paghuro sa hangin nga 105 kilometers per hour. Sa pagkaron, may pipila na ka mga dapit sa Northern Luzon ang gipabus sa tropical cyclone wind signals. Sama sa Batanes, Babuyan Island, Cagayan ug Isabela. Pabiling ubos ang tsansa nga kini maglandfall. Samtang dinis Kabisayan, sugod ng masinati ang indirect effects sa Bagyo. Sa Sabados gabi, nunot sa mas ipakusog nga hanging habagat. Sa Domingo, gawa sa kusog nga hangin o mga pag-uwan-uwan, masinati na usab ang dagkong mga bawod. Within 36 hours, posible ni siya mo reach sa typhoon category or ang gikusgon niya ay maximum sustained winds nasa 130 kilometers per hour. Unya, posible ni siya padayon nga southward or southeastward before siya mag yang lihok pa northeastward na pod.